Numero 6. Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kung may lalaki o babae nga maghimog panaad sa pagkanasareyo ug maghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, kinahanglan nga dili siya mainom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog. Dili siya paimnon bisan ganig suka o duga sa ubas o mukaon siyag ubas, labas man kini o binulad. Sa tibuok panahon sa iyang pagkanasareyo kinahanglan nga dili siya mukaog bisan unsang nga gikan sa ubas, bisag lison na lamang o panit bani ini. Kinahanglan nga dili niya putlan ang iyang buhok o manghimungot, kay kun dili pa matapos ang iyang panaad, kinahanglan nga mabalaan siya ngadto sa Ginoo. Kinahanglan nga dili usab siya moduol o minatay, bisan kun iya pa kining ginikanan o igsuon aron dili siya mahugaw, kay anaaman sa iyang ulo ang iyang simbolo sa pagkahinalad ngadto sa Ginoo. Balaan siya alang sa Ginoo sa tibok panahon nga siya Nazareo. Kung pananglit may tawo nga sakalit mamatay diha sa iyang tupad ug mahugawan ang iyang ulo, kinahanglan nga kiskisan niya ang iyang ulo human sa ikapito ka adlaw ug sa ingon mahinlo na siya. Sa ikawalo nga adlaw, magdala siya duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati ngadto sa pari didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Ang usa niini ihalad sa pari tungod sa sala, ug ang usa iyang sunugon agig pagpapa sa sala, kay nakasala man siya tungod sa minatay. Ug niadtong adlaw usab iyang ihalad pag-usab ang iyang ulo, ug magsugod na usab siya sa iyang panaad sa pagkanasareyo. Kinahanglan nga maghalad usab siya laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon, ingon nga halad tungod sa sala. Tungod kay nahugaw man siya, isipong walay bili, kadtong mga adlaw sa iyang pagkanasareyo sa wala pa siya mahugaw. Kung ang usa ka nasareyo makatapos na sa iyang panaad, kinahanglan nga moadto siya sa putahan sa tolda nga tagbuanan. Didto maghalad siya ug usa ka laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa, ingon nga halad nga sunugon, ug usa ka baying karnero nga usa ka tuig ang kagulangon nga walay tatsa, ingon nga halad tungod sa sala. Maghalad usab siya usa ka torong karnero nga walay daot, ingon nga halad sa pakigdait, ug usa ka basket nga pan nga walay patubo. Mga torta nga hinimo gikan sa labing maayong harina nga minasaglana o mga apa nga walay patubo nga gipaghirag lana uban sa mga halad nga pagkaon o ilimnon. Dadon kini sa pari ngadto sa Ginoo ug ihalad niya ang halad tungod sa sala ug ang halad nga sunugon. Unya ihalad niya sa Ginoo ang torong karnero, ingon nga halad sa pakigdait, uban sa usa ka basket nga pan nga walay patubo. Uban niini maghalad usab ang pari sa halad nga pagkaon ug ilimnon. Unya kiskisan sa Nazareyo ang iyang ulo ug sunugon niya ang iyang buhok sa kalayo nga naubos sa halad sa pakigdait. Kuhaon sa pari ang abaga sa torong karnero kung kini maluto na, ug magkuha usab siyang usa ka torta nga walay patubo ug ihatag niya kini sa Nazareyo. Inigkahuman niya kiskis ang ulo, unya ibayaw kini sa pari ingon nga halad nga binayaw at tubangan sa Ginoo. Balaan kini nga bahin nga iya na sa pari, lakip ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad. Tapos niini makainom na ang Nazareyo og bino. Kini ang balaod alang sa usa ka Nazareyo nga manaad.
ang iyang gihalad sa Ginoo kinahanglan nga tukma gayud sa iyang panaad ingon nga Nazareo. Kini walay labot sa uban pa nga kinahanglan niyang ihatag. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan kamo sa Ginoo. Maluluyon ug magmahinatagon siya kaninyo. Kahimut-an kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug mingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang ako ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila.